Tay bay, ganihar man tay pinungko diri bay murag wala pa man tay nahimong trabaho. Gani sa? Unya Sama. may. Unya ra kay magtabako sa ko kay matay ganihar pag kung nilingkod diri wa pa ko ka sigarilyo sa ko eh. Kay matay ngayon Napakatabay? ay igor kanina ko ni. Ay nagsig panagirilyo kay Sa kusalang? makadaot na nimo. Ay sig panagirilyo. Ay nalagi. Samo na. Unya ra paabot sa kay wala pa ko nang magsigarilyo ara nga magtrabaho ko diag wala pa na ako magsigarilyo. Ikaw kuno trabaho be? Ako ba? Ug unsa man ko dire? Ay paabot sa diya. Unhi sa trabaho dito kay unya ra ko mo trabaho. Unsa pud ka nga? Gani unhi sa para natay trabaho. Tay wa ko'y nakita ang panood Andre ba? Tagnay Andre on ni bangag ba nita ko kuan ng mango. Aw kan ni kanay bangag. Ay man ni. Sana naman lumaya man. Lalo man ni kaayo ay. Tay no. Akyod. Agi di ay. Karon kan. Buklok ng slalom mo uning. Nga oy. Matay bay, undangin sa nimong sigarilyo. Unsa man? Magkuan na ta mag sugo na ta sa tong trabaho. Ang maor man day na. Tala. Matay. Usa may akong angay buhaton ron. Nakatirada ko ani. Kagay na akong binaklay diri, wala gyapon ko'y natiradahan. Ay, sa unahan ta kay murag nay mangga diri oh. Kapaitan ning trabaho ah. Oh, daghan kaayo. Nya alauna ra ba taman ang giingon? Nya unsa nang orasa hapit na alauna. Magtrabaho ka dira. Para mo man ta. Og sugdan na nato. Sige. Otrom kuday kasi kag bagulbol niya. 1 Dos, 2 tres, 3 cuatro, 4 cinco, 5 Uy, nay duha ka tawo. Tripingan be. Kini ron. Dito lang ako sa pikas na lobe. Kay para pag tripping nako, di ko masakpan. Para dali na lang ba? Kini ron, madayon gini akong tripping ron. Matay, malas kay ko ron sa panoodan ba? Matay lami makay ikaw mangga. Uy! Ani mangga man ni. Aw, kini kay daghag bunga. Sulpad kini akong kakribing ron sa mangga. Be, nita tag pangapak. Aw, kay ni. Uy, kani, iko gyud. Katandaan gid nako. Gago! Lamia, sulbad yun. Ang kakribing sa mangga. Lamia gyud mangga gyud. Ano, so yun maka ano ba? Nia. 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 Naka-tripping gigurong adlaw ba? Patay. Anong gamay ram kain eh. Bay. O bay. Anong gamay ram kain eh. Patay. Tuod no? Sige kang kapaway no. Wala kang gatugpo-tugpo dre. Perti na kong tinugpo. Matay. Nganong gamay ram kain nga stinta mata akong giihap ganiya. Ano unsa man na? Matay bay. Di jud ni maayo ni. Murag nay ka tripping ani ba? Patay. Mao ganing gi kuhit ka kay tanawa gamay ra. Kani hartang inihap ani. Patay. Kadungon ka ba? Harap na isi katawa ba? Tuod no? Nagid ba? Kay tanawa. Ang dakong kulipaw. Natrippingan muna ako. Patay dagan. Gago!
Matay bay. Pag nasa kauban ba? Oh, gudalaglukay. Pag balik ta sa agi ani ba? Balik bay.